Sama kita sama. Agoy. Sama kita sama. Ay si Binugaong Bugoy. Ugay ka ba yun? Lalo mo. Sige lang ang alay. Ano? Kumogi! Ang pogi mo! Sagan!
Good para dira, good para dira. Gol, isbusa gol be.
Oh, parehas, zero. Kita ba, boys? Ikaw ang mga ng Paulo. Parehas, zero. Bro! Mukhang tawanan ni, talikod doon. One, two.
Game ball. Iban.